limpyuhi ang balay kay mag-island hopping miron sa akong mga barkada kay friends sa rin mo. Kana mga rabbit pakan argo na palihog kay ganiwang uroy na sila. Konstansya. Pakan ha, ikaw limpyo sa balay. Wala uy, si mama pa. Magsigara lang ikaglaag, mother. May palagi ka, makalaag ka sa mo ah. Kayo ka sige buglalis diri oy magbuang ko ninyo diri mo. Naala magsagod si Constancia, kay lagtarong sa kaistanan. Pakalanan ng rapid hat. Ako na sad korason. Ako na sad ang imong pasanginlan. Bitaw mo. Ikaw maglaag-laag lamang gani day ka. Panasad mi uy. Apoy na kus na ni korason diri ma. Apoy na kaayo. Ay, oo, perfect man. Kay na ako'y kailang ka nang naa siya travel and tours. Ay, friend ako good si Mark Ramirez. Pila ina mi anak be. Pero pakuyo ka sa amin. Sus ka pagpuyo mo diri duha oy kasi mo awan. Ay, may pagmag-peace mo. Noy pakuyo ka sa lagi. Bahala ka kung di minimi mo pakuyugon. Walay Mark Ramirez travel and tours. Ma, bitaw mo. Kuyugan na lang ni ma uy. Suksa mo ka mo dito. Si mama sa bakit di siya pakuyog. Uy, Bitaw mo sa Kinsa ka na yun? magkuyog mi oy pagkaon ko ni tanan ni mo. Pagpuyo mo. Ang pati mo ma. Constancia, tanan na mamuyot ng mama. Kinindot na ba ng island hopping? Ako kontak ko si Mark Ramirez at travel and tours. Kumukuyog naman ang gani day ka. Dito na kumukuyog uy. Ora gihapon. Nagkauwi Kana sa batasan nimo, nimo korason. Nga mangilog gihapon ka. Di lagi ko mangilog, day. Kay wala is Conrad anak, day. Sure na. Oh, tara na kay ready na ko na atong bag. Oh, ready na sa Kuasa to. Haya, ato na ta. Kanigod atong inahan, makalimtan nun, hasay ang bag, naasa dila. Ay, ato na sa naglawa ka. Wala ka na-inform na hingulion man to. Basta ha, lagi kay para sa ako, ako ara gyud ha. Akin na gyud. Ilugin biya kay ka. Oy, depende. Nanasan ni siya ay. Yawa, giga Constancia! Yawa! No, korason. Ikaw jud ang unang aswang kinaabot ta diri. Sabak diha, Saan oy. na pag-abot diri? Ito sa kong hawak. Sorry. No, basta di lagi ka mangilog lagi. Ha? Abnormalon jud ka day. Tara na, uy. Napuya, uy. Imo lagi sulod akong punsiras nga. Imo naging kuan. Uy, kuha man gyud ni dali na. Dali na. Trabaho na ka, tiguan na to. Tiguan man jud ka. Visit ka, korason! In fairness, igtuon jud ta ka ni transport sad ka. Daw siya mapod mo diri. Ay, ma, nakabili ni mong bag, ma. Bitaw mo, og ang imong favorite banana nakalimtan sa dimo. Sabak diha, uy. Bisa ka, uy. Okay, uy. Mama! Hi, mother. Gutom na kayo, mother. Let's go. Mga una ta. Hi, guys. Hello! We're hungry already. Yes! Kinsa na sila? Ulit sila ila di mo sa kong mga anak si Constancia ug si Corazon ng mga mas tiguang kasilag naong nako. Sabad ha mo, Sa lubong ko na skincare ka ng pinuha. Tikuwag na. Ay, ay, ay. Kasi ba tayo magkaya na Happy anniversary mga beng! Oh, liwa na tayo! Tay, asin may kalipot ka na! Wala dito na hero. Bad ba na? Bad party! Day, di ako Day, sino kisa si Gemma? Yes! Day, happy friendsary, Day. Ano ba yung hinunduman? Uy, ito ako siya pag high school pa. Sisa mo na ako. Si Papi yung good girl ka na. Tapos ang furniture. Grabe. Bakit ko kailangan papi yung dagan ka siyang laking crush out? Ay, si Papi yung pagkatapos ko. Jesus, di ka tulong siya. Yung good niya. Ako ka mamubo. Kalain sa rin yung uy, pero gana. Ito sa yung papakulot pa. Oo, Diyos ko, nakagani yung pagkagasig na ako. Grabe tayo. Maayong hapon ka natong tanan sa mga guests, sa mga gulapa kayo natong nga guest. I-welcome tamo sa among Mark Ramirez Island Hopping and Tours. Pamilya lagi siya, Day. Kailan kanya, Day? Di ba mo man na siyang laki katong naa sa ruro? Ako la ipadayag nga kini nga barko, espesyal kani sa dughan sa akong amahan. Mo ang amo laning gisalig Alangan, di ko makalimot niya. sa usa sad sa sinaligan sa akong amahan. Pero, ako ang nataypan kay ako ang gitigaan sa number. Og mao kini si Captain Fabio. Sa nung story abi. Sus, gawa sa nung good tusod. Sus, kita. Oy, ladies and gentlemen, guys. Hinaot ko nga maglingaw-lingaw ra mo diri tanan. So, hope diri sa ato ang gisakyan karon
panigurado yun nga yung safety lagi mo diri sa tuang cruise ship. So, guys, paglingaw-lingaw ta o magparty-party kita. So, guaranteed yun guys nga safety ra mo diri sa Ramirez Island Hopping and Tours. So, cheers guys, lingaw-lingaw tang tanan. Woo! Alright! Hala! Dahil familiar lagi kayo na siya! Ang iyang kulot na buko! Guys! Fabio, ikaw ba na? Ikaw na karidad. Busog ako na to ron. Oo, busog ko kayo ko sa bingka ni Merlinda. Ganahan ka mo tilaw sa akong bingka? Uy, tanawa, liki kayo. Ikaw na ng klaseng bingka ha. Liki nga bingka. Ganahan ka mo tilaw? A few moments later. Oh my gosh, Bex! Dali naman, Bex! Di mo tingnan ka! Dagat kay mulagom ka. Dadyo ko tumigsoy kanito sa dagat. Oh, hangin kayo. Oh my gosh, basi makakita ko siya. Oh my gosh! Taga Mariat man! Oh my Hoy, kunasan ko sa siya away na pud mo mabitaw ibilin tapos bike kay pirmi lagi mo mag-away. Mata balayot mo diha. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Wala na ang kadika ako aman na. Ako na kini. Kaya nadra sa banga. Kasama ka ni mo krasunay! Sama kay kasama ka! Manayro ka. Sukat ka rin. Wa na'y tiguang nga makaing anin ako. Goodbye, Krason! At tinoon, ate ka! Pero wala ka nag-respeto sa ako, ha! Wala na ka! Dili, tinoon na rin! Ay, ang kaya mo sinas ni Lola! Last na lang ka, Krason! Sakit kaya kung lugan, Krason, ha? Sakit kayo! Hindi! Sukat ka rin, Krason! Sukat ka rin! Dili na lang ako to! Goodbye, Krason! Goodbye! Mahal lang. Di ba pamilya mama, matunin mo, di ba? Kung igsuon, Ako manayro. Usahay mo gud makalimot ko nga ako dito yung mama o wala igsuon. lagi kay pangod. Kung sa to sa tabangan ha. Pero aysa! Aysa! Nga naman siya ron! Sa mga namin wala na ako! Nga naanay ko rason! Tako makadyo kayo itong sagdiyan! Hanap ko siya! Hanap ng guro itong laki! Dili! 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 Puslan Mario way nagmahal! Masaylo ako pero kinira ang dinat nga amay buhaton! Agay! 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 Ay! Ang tiil! Yung natumbay! Sige, sorry. Basta lagi ko sa tinuod dito. Kitok mo ko sa pweset ay. Pwes, itok mo ako siya. Konrad! Unsa man? Tagak pili. Tagak pili. Tagak Masal, pili. saling bihan. Pwes,
ipanak. Kalad, wa kay Pokemon. Imo na kong gipakasaw ka na akong gipatik sa akong kasing-kasing. Ikalimtan ako ni. Ikalimtan ko ni. Wa kay makaman. Uy! Kuracha would like to thank Ramirez Island Hopping and Tour!